Pipila ka adlaw human nag-selebrar sa ika-81 nga adlaw'ng natawhan si former President Rodrigo Duterte nga nangadto'g Korte Suprema ang iyang mga supporter aron ipanawagan nga magpagawas na desisyon na bahin sa nahimong pagdakop kaniya. Gipangunahan ni Senator Robin Hood Padilla ug ubang Duterte supporters ang pagsumite sa nakolekta nilang pirma nga nakabutang sulod sa usa ka palaka. Sumala kag Padilla, ginabuhat nila kini aron ipakita ang daghan ang gahulat nga desisyonan sa ang petisyon karong kapin usa ka tuig na. Sukad nga giaresto gidala sa International Criminal Court kon ICC ang kanhi presidente. Ana sa kapin 300,000 matud pa ka mga pirma ug nagpadayon matud pa ang pagkabot sa mga pirma nga ilang ginakolekta. Ato paminawan ang tipik sa pamahayag ni Senator Robin Hood Padilla. Dala po kami na 304,000 na mga pirma para dalhin po namin sa ating kataas-taasang hukuman ang mga nakalap po naming pirma, mga kababayan po natin na humihiling na sana po ay desisyonan na ng ating mga hukom yung aming pong hiling na patungkol po sa ating dating Pangulo na Rodrigo Duterte. Sa karon wala pa ginapagawas nga desisyon ang Supreme Court kung ibasura o paboran ang petition for certiorari o habeas corpus nga gipasaka sa mga anak ni FPRRD.